Okay guys, mau na ni siya. Mau na ni akong driver. Para na ebidensya. Okay. Morning dala na mong ginagian guys, padulong kam sa Bruce. Tanawon sa inyo ka kuan. Tanawa akong driver. Nabsitan ako das kilit labo. Oh, kabado kayo no. Tanawa na gunandalan nga agi ano. Gi. To. Bawi sa to. Diba? Ay, dara. Ayo tayo. Tanaw ka sa mirror. Di, banti. Lubag sagad. Oh. Diba? Ay, kagawas lagi mi sa Camp Sabros. Kagawas lagi mi guys. Okay. Dua ka kamot sa Manobela, lab. 10 og 2 o'clock. Ang 10 o'clock nimo sa wala. 9 og 3 na lab, 10 og 2. Ana. Angle ka pag muliko ka. Tama na. Abangti dito. Igawas ito. Asa dito? Sinyas kadaan. Ah, Dito ba ako daw? Plaster mas kilid ba? Sinyas. Katong dito. Oh. Ayaw liko dayan abanti ka. Half sa imong sakyanan. Mana siyang right angle before ka muliko. Ayos wala pa. Gi, abanti. Nene lang. Oh, gi. Libre dara. Di pa na ako makita. Oh, lugar diri. Ay, sana tayo motor. Neutral sa. Piloy kayo makinga. Gi, abanti. Ay, sa likod dayan ang abanti. Op, yan na. Hinahinay kag liko pagawas. Neutral sa. Hinahinay ka pa wala. Balik, sige balik. Sige balik. Yan, hinahinay kag straight. Okay. Oops. Laos ka? Asa man data? Dito, tabok speakers. Pero wa kay SP pa ha. Dara ako tapos. Oh, ano. Neutral.